Magpangamuyo ka mo mauto, nagod nga maakon, tagang inyong sakripisyo, maamutan sa Diyos sa may magkagagahong sang tanan. Patuloy ka sa bigong sakripisyo sa mga kamot sa kadayawan tinayang siya alang sa kapuslaran at para sa buwis niya na sa grasya. O Ginoo, patuna ang mga tulod nga akong kinahalan para kay Jomar Lawrence, Katrika Joy. Nakaroon din paikusa mo sa balaan na kasal. Ang imong grasya nag-iusa sa ila sa sininga sakramento. Bendisyonin ug ang ini ang ila pagkasumahay. Ginapangayon namon ini sa imo paagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Yaraman sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Yaraman sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Tapos kagangay Ginoo ang mapuslanon sa among kaluwasan. Sa gihapon ug sa tanan nga duo magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga may gamhanan ug walay katapusan nga Dios. Paagi kay Kristo nga among Ginoo. Kay paagi sa iya pagkamatay ug pagkabanhaw, naghimo kasing bago nga kasugdanan sa imong banwa. Sa pagpaabig sa imong Dios nun, nga kinaugali sa mga tingtubos, kag sa pagpanubli sa ilang alimaya, dira sa langit tungod sa ilang pag-iusa kay Kristo. Hini nga pag-iusa, mamugay sa imong maalwa nga kalugoy, ginapatimaan mo paagi sa katipan, na nagaligod sa gumas ang lalaki ug sa babae sa kasal. Agod nga ang mga nagakahanabo sa sininga sakramento, magpadumdum sa amon sa imo di masaysay nga pag-igugma. Gani ukod sa mga angeles, kag sa tanan nga mga santos, ginadayaw lamang ikaw si walay untad nga nagasiling. Santos ikaw ang ating Ginoo, ang tuguran sa tanan niya pagkasantos, galing panalangin ng Espiritu, sa